aton iya kita pamation ng mga pag-agpo nga atong ihalad sa atong igsuon. Kaliw manindog kitong tanan ug aton ipadayag ay awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan sa ngalan ni Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Mayong buntag sa Siya niyaban ka nato karon tungod kay siya mismo miingon. Hain gani ang duha kong tulong magkatigom sa akong ngalan, ana ako sa ilang kaliwala. Diya sa pagbunyag, namatay kita sa sala ug nahimo kitang bag-ong mga binuhat. Akat kung kita nakasala, mituo kita ng atong Ginoong Kristo sa kanunay nga Galiya, alang ka nato ngadto sa Dios. Karon mangayo kita pasaylo sa Dios, aron mahimong hingpit ang kalipay sa atong kasaulugan karong adlaw. Ikang tanan, nagakugisal ako sa Dios nga makagabawon sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dagong sa nauna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa anyang buhaton. Kaya akong sala, akong na akong sala. Busa ang mamulog ako sa Santa Maria Kanunay Berhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron ninyo ako miampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalingaron ta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen.
ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Mag-ampo kita, O Diyos, diha kanimo ang mga namatay buhi ka, ug sa tumang kalipay, ang imong mga santos nga maya. Itulog ka namo nga hinumdum karon sa usa ka tuig nga pagpanaw sa imong alagad o sa among igsuon nga si Rogelio Senior, nga dinhi sa kalibutan, gihikawan sa kahayag nga lumalabay. Nakapahimulos sa kalipay sa kahayag nga dili mapalong. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Kayong malingkod o paminaw sa mga pagkasa. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa kanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon. Ug labing maayong bino, ug langkaton niya ang panganod sa kagulanan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Diyos ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Ang ako kalag iuhaw sa buhi nga Diyos, anus aman ako makaatubang kaniya. Sama sa lagsaw nga nangandoy sa nagadagan nga mga tubig, ang ako nga mga kalag nangandoy kanimo, O Diyos. Ang akong kalag iuhaw sa buhi nga Diyos, anus aman ako makaatubang kaniya. Iuhaw ang akong kalag sa Diyos, sa buhi nga Diyos, anus aman ako muadto ug mutanaw sa lawong sa Diyos. Ang Akong kalag iuhaw sa buhi nga Diyos, anus aman ako makaatubang kaniya. Sa paglakaw nako uban sa bundok o pagdala nako kanila diha sa pasunding ngadto sa balay sa Diyos, taliwala sa makusog nga mga singgit sa kasadya o pasalamat uban sa katawhan nga nagasaulog sa pangilin. Ang akong kalag iuhaw sa buhi nga Diyos, anus aman ako makaatubang kaniya. Ipadala ang imong kahayag, ang imong kamatinumanon. Sila ang magtultol kanako o magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy-anan. Ang akong kalag iuhaw sa buhi nga Diyos, anus aman ako makaatubang kaniya. Unya moadto ako sa sulod sa altar sa Diyos sa akong kalipay ug kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa, O Diyos, akong Diyos. Ang akong kalag iuhaw sa buhi nga Diyos, anus aman ako makaatubang kaniya. Nganong nag-uol ka man pag-ayo, o kalag ko, nganong nanghupaw ka man sa kasakit, laon sa Diyos kay magpasalamatan ko siya pag-usab diha sa atubangan sa akong manunubos ug akong Diyos. Ang akong kalag iuhaw sa buhi nga Diyos, anus aman ako makaatubang kaniya. Kalau manindog alang sa pagdai.
gikan Kinutlo gikan sa ibalang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa diha nga mulakat na unya sa Jesus, miyahat siya sa langit ug miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug yuta, nagpasalamat ako kanimo, kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo, ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga inaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay makaila sa anak, gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan, gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. O bali kamo kanako, kamong tanan nga gikapulan, ug gibugatan sa inyong ipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug makaupsanon sa espiritu ug makapahulay kamo sa iyo kamo sa iyon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug kaan ang ipapasan ko kaninyo. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kalihog maglingkod mga kaigsunan sa ngalan ni Kristo mayong buntag kaninyong tanan. Mayroong buntag sa Congratulations sa pamilya na wala kayong nakahinumdog sa obligasyon na gihatag sa Ginoo kanato. Kung atong tanawon sa kalibutan mo mga panlakaw, pwede raman na maghanda na wala kasulugan kung kalibutan mo ang atong paglantaw. O gani karon, bulahan kayo ito mga wala kayo nato, ikalimti ang pinod na tag-iya sa atong kinabuhi. O kami, kung amang pag-unruming, aron na yung kaapag na nagutana. Kung ano na ba't kapusdanan ang pag-ampo nato alang sa nangamatay na gani ang tubag sa isa kapari kinahanglan gayon nga magtapang kita magtampo kita pagkaampo ngadto sa ating kay tandin naton sa mga bata nga pag gibunyagan wala pa gayon sila na dili pa kay balo mag-ampo gani bulahan kayo kitang tanan nga nagduusa karon kay ngano man ato gayon may mamatang mga tinaagi diha sa atong pag-ampo. Kung atong tanawon sa usasama ang atong kinabuhi sama sa usa ka istorya, kung atong makita kadtong usa ka eroplano nga ara sa airport, makita naton nga ang eroplano safety kayo diha sa airport. Kung aton mapamalandungan makita naton kung dili kung maglayag siya padulong sa laing airport, damo nga mga pagsulay ang ilang matian. Pero kung aton pagkatanawon pag-ayo ang iyang nga papel manggod isip siya ka eroplano makadala siya sa laing nga kinabuhi ay ngadto nga safety ngadto sa laing airport kung aton makita usab sa usa ka sa paglakbay sa usa ka eroplano gin sa gubang niya ang kapusog sa hangin ang kadagko sa mga panganod nga iyang ginalabanan niya para lang maprotektahan niya ang kinabuhi nga iyang dala susama usab sa barko ang usa ka barko matandi naton matansya naton nga safety kung ara siya sa pantalan pero useless gihapon ang barko nga ara sa pantalan kaya ang iyang nga papel mausab nga himuon siya sa sakyanan padulong sa laing pantalan kung ato ni tandi sa atong kinabuhi unsa ba gayon kung atong itandi diri sa atong kinabuhi kita nga mga sugod sa atong pagkabatanon sukad kita nga gibunyagan gigasahan kita sa Ginoo misyon gitagaan kita diha sa sugo sa Ginoo sa matag usa kanato kung nagpabilin kita nga masusulan sa atong ginikanan safety ang bata nga ara pa ginakaguyatan sa iyang ginikanan gani bisan pa man diha adunay mga pagsulay sa kinabuhi kasama sa atong igsoon karon nga mitaliwan na isa na katuig ang iyang pagtaliwan ni inyong kinabuhi sa iyang paglakbay ibabaw sa kalibutan damo mga pagsulay sama gihapon karon nga kita gabuhi pa sa atong kinabuhi wala kaya sa panahon sa kagabion kung atong balikon lantaw ang atong kinabuhi makasiling kita unsaon naman nato pagkasubang
sa sunod naton nga mga lakbay sa atong kinabuhi. Bisan kami nga kita nga kanunay nagasangyaw sa mga balita sa Ginoo, ilabi na ang mga Katoliko usahay sa among kinabuhi sa pag-ongoing permission namon. 10 commandments lang, dili pa gayud mag-perfect sa mga Katoliko. Gani bisan mga kaabag gani kilala ng score ako nga kaabag nakait dito sa 10 commandments. Ang last dito wala na duha na lang pang 9 tag 10 mo na lang kung kulang. Kaya nga naman kulang sa preparasyon usahay madasmag na lang nga wala naglantaw sa gibuhaton sa atong nga serbisyo isip isa ka sa lugoon sa Ginoo. Kung gani kung aton makakita sa kinabuhi sa usa ka dato kag sa kay Lazaro sa panahon nga sila Lazaro nagkinahanglan o gamay hinabang adto sa mga dato sa dito sa balay sa dato. Unsay gibuhat ni Lazaro nagpakuan sila paalantaw siya dito sa Quran kay bisan nang mumuhulang nga mahulog sa iya kag mga katilaw siya sa nami nga pagkaon kuman sa iyang paglakbay namatay si Lazaro o namatay usabang dato. Unsay nahitabo sa kinabuhi ni si Lazaro nga nagagwantay babaw sa kalibutan gihatagan sa Ginoo sa nami nga plastar ito na dito sa ginharian sa langit. O kung ato makita ang kinabuhi ni Lazaro nga gihatagan sa nami nga plastar ibabaw sa kalibutan, ang dato ka kay dato man siya pag-abot dito sa ginharian sa langit. Dili man kita makasilingin magaingon nga ang dato alaot gayud gihimo lang kini nga sa istorya para subanan atong tanan nga niapay babaw sa kalibutan. Dito nakita ang sa dato nga si Lazaro nga sa una puno sa nuka ang lawas pero human sila namatay human sa paglakbay niya ibabaw sa kalibutan. Pag-abot dito sa ginharian sa langit nahimo siya nga maalagar giabibar siya sa Ginoo, puno na siya sa himaya, kahayag, ug kadtong mga nuka nga iyang ara siya lawas, wala na. Puno na siya sa kalipay, ug kadtong dato nga dito nakaabot sa Hades, dito sa init kaayo, naghangyo siya sa amahan. Nga bisan na lang, ang tudlo na lang ni Lazaro, nga itos mo sa tubig o ipatulo siya baba, para usab makatilaw siya sa bugnaw. Pero giingon sa Ginoo nga sa dito ka sa kalibutan puno ka sa haruhay ara tanan sa imo kung ano ang gusto mo nabuhat nimo apan si Lazaro niadtong dito baka mo ibabaw sa kalibutan wala gayud nimo gigaluyan wala gayud nimo gihulugan bisan imo na lamang sa imo nga grasya nga nadawat gikan kanako ug gani naghangyo ang dato nga bisan si Lazaro pabalikon sa kalibutan para paibalo sa iyang mga igsuon nga mga dato nga kinahanglan gayud makaapod-apod sa gamay nga grasya ngadto sa mga kabus ilabi na sa atong mga makaluluoy nga mga tawo. Gani ang ingon sa amahan daghan ako mga propeta nga gipadala dito dipindi na kanila kung mutuo sila o maminaw sila. Gani mga kaigsuonan ko diyan Kristo sa ato pagpamalandong sa atong igsuon karon nga si Rogelio Senior sa iya nga isa ka tuig na nga pagbibiya ibabaw sa kalibutan wala pa ka siguro kung nagasulod na gibiggrasya sa ginharian sa langit kay ngano man human sa kamatayon sa tawo dito na natin makita ang atong mga sala bisan taguon naton diri ibabaw sa kalibutan masilingkat kita perfecto kita pero sa Ginoo makita kayo pag-abot sa purgatorio say buhaton sa Ginoo sa aton purgahon kita kay magkitang tanan bitukon pa man purgahon kita dito dipindi sa gibuhat naton ibabaw sa kalibutan o galang sa pamilya karon sa liwat congratulations para sa inyo nga ang ini nga kasaulugan ang atong panagiusa kung pila kita kabilog karon kung ano kita kadamo ang usab ang panlantaw sa Ginoo kanato kay ngano man kung hindi matin pa sa istorya sa daang kasulatan nga kung hindi makaabot sila ng pulo papason sila ilabi na ang ibilin kadto lang ang nagatuo sa Ginoo kung kita karon sa kadaghanon naton nasayod kita nga sa atong ibukada sa atong pag-ampo karon nga miingon ang Ginoo hain gani ang duha ko tulo magatigog sa akong ngalan ana ako sa ilang kaliwala o ginaot kita nga sa atong paggibuhat karon ana agayon ang Ginoo ug agako niya ang inyo pamilya ang inyo tatay o suon o pagyente nga makasulod na sa ginharian sa langit ug maangkon nila ang kalipay nga wala pa nila matagagtaman ini kinabuhi ug hagit ko sa pamilya magpainiton kita aton puy-an nga si Kristo gayud ang tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. Magpadayon kita, maminaw kita sa usa ka awit alang dugab sa atong pagpamalandong.
padayag ang akong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami, sa Diyos, amahan ng kagahom sa tanan, magbuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buktong anak sa Diyos, yanak samahan sa wala pay katuigan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Di anak dili pinuhat, usa kinaiya samahan, pinaagi kaniya nangaymo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ukaalam sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug ilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. O ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa sa santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. ang magagagahong nga amahan atong Diyos, ibanhaw kang Kristo iyang anak, ikan sa kamatayon. Uban sa tumang pagsalig, atong pangayuon kaniya, ay iyang luwason ang tanang katawhan, buhi o mga patay, ilabi na ang atong igsoon nga si Rogelio, Senyor. Sa matapag-ampo, muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alam kang Rogelio, kinsay diha sa bunyag, igasahan sa saad sa kinabuhing tunhay. Kasiya pagadawaton na uban sa pundok sa mga santo sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa among igsoon nga mikawon sa lawas ni Kristo, ang ban sa kinabuhi. Pagabanhawon sa katapusang adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga paryente o mga kahigalaan, nga mipanaw na nining kalibutan, nga hatagan tagaan alang sa mga matarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang nangamatay diha sa paglaom, sa pagkabanhaw nga sila makakita o makasudong sa dagway sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pamilya o mga igsoon, kahigalaan sa atong igsoon nga si Rogelio, upayon sila sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanatong tanan nga nagampo diha sa pagtuo, magkatigo unta kita sa pag-usab dito sa gingharian sa atong amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Diyos, among dalampanan o kaligon, imong gipatalinghugan ang agulo sa imong katawhan, tungod sa imong gugma. Dungga ang among pag-ampo, nga among ihalad, alang sa among mga igsoon, ilabi na kay Rogelio Sr., nga mipanaw na, hugasi sila sa ilang mga kasalanan, o gihatag kanila ang katumanan sa kaluwasan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Diha kang Kristo, ana ang kaluoy ug ang kahingpitan sa kaluwasan. Magampo kita sumala sa mga pulo nga gitudlo sa manunod.
kita ang timaan sa atong panag-igsoonay. Peace. Kalimulin ko daw ito na tangawit sa paghari. Mag-ampo kita, Ginoo makapamuot unta kanimo ang paghalad namo niining sakripisyo aron nga ang imong sulugoon nga si Rogelio Sr. tungod sa imong kaluoy makakaplag sa pasaylo nga iyang ipanghandloy. Itugot sa kanunay siyang magmaya uban sa mga santos o magdayeg sa imong himaya hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ginoong Hesus, among maluluwas, imong kabubuton ang pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon. Aron ang tanan gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Puno sa pagpaubos, naghangyo kami kanimo nga imong hupayon ang imong mga alagad sa ilang kasubo. Og dawata si Rogelio Sr. Nganha sa imong mga bukton sa kaluoy. Ikaw lamang ang santos, ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon, imong giablihan ang mga ngangaan sa kinabuhi alang sa mga nagatuong kanimo. Pasaylua ang mga sala sa among igsuon nga si Rogelio Sr. o katagi siya luna nga puno sa kalipay, kahayag o kalinaw sa diha sa imong gingharian sa himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang
bulahan ang namatay diha sa Ginoo. Pahwalaya sila sa ilang mga pagbudlay. Kay naguban kanila ang ilang maayong buhat. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Tanan ug agan unta siya sa kahayag nga walay pagkapalo. Ang iyang kalag ug ang kalag sa tanang nangamatay nagpahulay unta diha sa kalinaw. Amen. Mga kaigsuonan, ato nang gihalad ang aton nga pag-ampo sa atong igsuon ug manglakaw kita dadon nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.